Hello mga ka-listeners, mga followers, kumusta ka mong tanan diado? Hinaot ka na ata sa maayong panglawas o kapiskay. O karon mga ka-listeners, niya ang sumpay ning sugilanon. Panugon, Part 25. Please subscribe para updated ka sa aming bagong video. This is Lex Finoblog. May rason gyud nga magkagubot sila sa adlaw sa kasal ni Amahan ug ni Arabella. May laing tao nga makatubag sa atong mga pangutana, Ella. Kinsa? Mayong pagpaminaw Kanang sa Enrico Lex nga tuwa sa Finoblog. prisuhan. Ha? Kinahanglan nga ikasulti nako kanang Enrico. Ang pangutana, kung hain siya mapriso karon. Si Madam Lily ra gyud ang makasultibahin niini. Pero sure ko nga dili gyud siya mosulti nato. Dili siya gusto nga mubuhi og sigilano ni ining dapita. Si Lola Carmela na lang gyud ang atong paglaom. Pero wa siya sa maayo niyang pangununa. Kun mao na, wa tay mahimo. Gawa sa pagsunod sa gusto ni Madam Lily nga kalimtan na lang sugilanon sa kagahapon. Pero dili na mahimo. May rason si Lola Carmela nga nung gisangpit ko niyang binamin. O ikaw po, Arabella. Bitaw no? Nganong Arabella man ing gisangpit nako, sama kang Amahan. Ella, kana ang unahon ta. Ang unsa? Kung anong susama ka og naong niya ng Arabella. Sigurado ka ba gyud sa imatan-aw, Eric? Sigurado ko. Ug may nahunaan ko. Unsa man na? Ang biyang retrato ba ni Arabella nga nagbarog siya. Unsaon man na nimo? Ampingin na ha? Akong padakaan kining maong picture sa lungsod. Unsa? Barog diya sa gazebo. Okay. Ambi mong cellphone. Nia. Ayaw pagliho ka. Kuhaan kag picture. Ug ako saba. Picture resab ko. Balik na yun, Eric. Madam. Asa to si Eric? May paliton siya sa lungsod. Ako na sa siyang gisugo sa pagpangumpra. Gitugutan ni mo siya nga makapalayo sa mansyon. Di ba gidili man na sa kapulisan, madam? Way usa namo nga makapalayo sa mansyon samtang dili pa mailhan ang mipatay kang mani. Nahibaw ko. Pero samtang di apasad si Ella dinhi sa mansyon, dili mahitabong mulaya si Eric. Tungod kay nagminahalay ang duha. Oh, Busayaw kahadlok ka mulaya si Eric. Maayon ta ko na. Mabalik dayon si Eric. ayala. May mong tugahon ta ka sa imong paghinuktok din. May toyo ka, Joel? Medyo. O gilaay lang ko ba? Gusto ko nga pakigsulti sa kunin mo. Bahin sa unsa na. Bayan sa akong nabati sa panagsulti ni Madam Lily ug ni Lola Carmela. Kada bang nagisgot si Madam, bahin ni anang kakahuyan nga gibili ni amahan kanimo. Ngano? Unsa nabati mo silang panagsulti? Samtang nagtago ko sa kasagbutan. Gusto ko man kahang manimawas kang Eric. Sige na ka. Sunda siya sa prisuhan o patya. Wa kay konsensya. Nabuhat na ako ang pabor ni mo, Carmela. Busa ay na pagsamok-samok ining dapita. Palayo ining dapita. Aron magbalinaon ka na. Dili ko malinaon samtang magbaro pa ka ng mansyon nga saksi sa kadautan sa mga nagpuyot diha. Kung dili ka gustong mapriso, palayo ining dapita. Ayaw na pagtunog ining bahinas kakahuyan kung dili ka gustong mamatay. Mao na ang nabati mo? O ila. Mitambag si Madam sa tiguang. Nga di na mo tunog ni anang bahina sa kakahuyan. Kundi sa gustong mamatay. O unsa man ang hubad ni mo, ana? Ela, ang hubad niya na,
Nga delikado ka ng kakayan nga gibilin ni amahan mo. Busa kung ako pa ikaw, imo na ibaligya. Dili na mahitabo. Unsay but may pasamo to? Nakahukom na ko. Nga ampingan ang tanang kabilin nga gibilin ni amahan ako. Apil na ka ng misteryosong kakahuyan. Mauna ka na nga kong hukom. Magpabilin ko din hingdapita. O kung mahatag na gini Attorney Felipe na ako mga titulo o kwarta. Ako nang kuhaon ng akong mama nga nagsagop na ako. Mao ba? Wa ka ba mahadlok niya ng maong kakahuyan? Kung unsa mang naanian ng maong kakahuyan, Joel. Magpabilin ka na diha. Samtang wa pa ko makaplano kung unsay buhaton ko ni anang dapita. Mao ba? O tode, naibaw ka na ba kung unsa o para asa ng yawi nga gibilin ni amahan mo? Wa pa ko mahibaw kung unsay ablihan ni ining maong yawi. Pero, ako ra ka na mahibawan, Joel. Ayaw ka bala ka. Mahibaw mong tanan kung unsay ablihan ni ining maong yawi. Kung ako na ning madumduman. Naibaw ka ba? Ngayawi ka na sa dakong kandado? Ha? Buti pasabot. Nagibinlan ka ni amahan og laing labad sa o nga imong sulbaron. Lami ang sabaw karon, madam. Salamat. Ela, gano'n wa pa man nimo tandugan ang pagkaon nimo? Magdungan lang may kaon si Eric, madam. Madam, imo gining sa madam kung mo ikyas to si Eric. Dili siya mo ikyas. Madam, pulos may suspek sa kamatayon ni Manny. Og dakog posibilidad nga si Eric gyud ang mipatay ka Manny tungod sa silos. Nga anong gitutukan Mahimo ko? pagdili ka ba kung ako nagdaotan kang Eric, Joel? Ela, naibaw gyud ka. Nga nagsilos Mayong si Eric pagpaminaw ka, Manny. sa Lex Pino Klaro Vlog. kayo nga nakagustos Manny nimo, di ba? Bisan ko nagsalos pa siya, dili mahimo mo patay si Eric og tao. Dili siya kriminal og utok. Aw, ako'y noon. Bisag kon kriminal pa na si Eric. Ganahan gyud gihapon ko niya. Hilom-hilma oy. Hoy, nagsulti na ko biyan tinuod no, Joel. Ay pamaraw diha gud. Uy, Nga na si Eric. Daan pa ko. Mubalik gid siya. Tabangan na to siya ang habwa sa kinumpra. pita. Ikaw ba? Wilma, mukontram ka na ako usahay, oy. Ikaw rin nag-ingon nga akong tutukan si Eric. Tintalon. Nyan sa man, masuko di ay ka kung ako ipakita nilang tanan nga ganahan kong Eric. Ay, ilom na di ay. Eric, nadugay lagi ka? Nadugay ko sa mertahanan. Niya, taguin eh. Oo, sige. Adto na dito sa imong kwarto. O karon ta dito magsulti bahay na ng dana ko. Eric, napalit mo ba ang tanan? Oo, madam. Gitabangan ko sa tindera sa imong suki. Mayo. Sige na, Ela. Ato na hakuton pa yung sa sud ang mga kinumpra para sa kusina. Ako na daan ang mga bugat. Makapahibong kayo da. Ha? Unsa man ang makapahibong, Joel? Ang tinanawa ni Eric og ila sa usa-usa. Murag dunay buti pasabot. Aw, natural nga doon ay buot ipasabot. Kay uyab guna silang duha. Lahi. Lahi gyud kayo. Mura sila dunay sekreto. Dali. Sod, Eric. Salamat. Wa ba'y nakikita ni mo sa mong pagsod? Wa, tuwa na sila si Wilma sa kwarto ni Joel. Nagtipo na gid na sila kwarto. Parehas lagbalibo. Natural nga magkauyon din sila. Okay. Naarang envelope sa akong kama. Wa ni mablihi. Wa pa. Mas gusto ko nga naakain tanaw na to sa mga pictures. Okay.
Ato na ning tanawon. Dako na tuod kaayo ang karaang hulagway nila ni Arabella. Maipakita ko nimo. Kadako ba na akong naong? Niasab ang naon ni Arabella. Ang parakan. Oh, Unsi nakita mo ila? Eric? Tinuod ba ning ako nakita? Nakalitan sab ko sa diyang ako lang gitapan ang duha ka picture ila. Bisa ko saon. Parehas subog naon ni Arabella. Eric, nga naman eh. Sa makibot na pasabot ini. Oh, hinoon. Doon yung mga sitwasyon nga ang tao mag-amgid yun usahay. Mawito nga doon yung mga tao nga maaan ug mapatay. Gusto ka. Pero, ang tudang among kandiis. Parehas gina pagkahiluna. Mausag ka na ang ako nakita ila. Eric, kinsa magkiti sa Arabella? Ang imong inahan na makatubag niya na ila. Ang butong yung pasabot. Ang nagpadako nimo. Ha? Si Mama Krising? Uy, kinsa man kining nanawag. Oh, si Ella man kini. Ella, hello. Ma, kumusta naman ka? Gimingaw na yung tao nimo. Nagpaabot ko sa imong tawag. Nanuwa naman ka manawag. Unsa na may nahitabo nimo? Wa ka kidnapa? Ma, wa ko kidnapa. Og nahibawon ako sa katigayunan nga gibilin ako ni Amahan. Kinsa ka na si Amahan? Mauna siya si Don Faustino, ma. Patay na siya. Mao nga, gibasahan na mi sa last will and testament sa iyang abogado. Unsa? Unya unsa may imong nadawat? Usa ka kaang ngayuta? Halapad nga kayutaan, ma. Og akong kwarta. Kwarta? Pila ka gatos? Milyon, ma. Unsa? Milyon? Ma, kinahanglan mo apas ka diri sa akong nahimutangan. Kay, daghan ko gusto ipangutanan nimo. Ha? Makaapas ka ba? Kuan ka nang... kanus naman kunin mo paapason diha. Ugma dayon. Ugma? Dili mahimo. Dili mahimong mangimbitar kag laing tao nini sa mansyon, Ella. O ganong dili man mahimo, Madam Lily. Akong inahan ng akong gipaanhi ang nagsagop na ako. Si Don Faustino lang ang may gahom sa pagpasakang mga tao ining maong mansyon. Patay na si Amahan, Madam. Og ako ang iyang gibilan ni ining mansyon. Mga bisan kinsa nga gusto na kong paanhion, maihimong mo anhi. Pero magmahay ka kung imo siyang panhion. Ngano? Tungod kay... Mayong pagpaminaw sa Kay mga Lex pinili Pinoy lang ang Vlog. mahimong mupuyo ining mansyon. Sa ako nang giingon. Ako na ang tag-iya ni ining mansyon. Busa, makabuot na ko kung bisan kinsang tawhan ang akong pasakon din. Ella, dakong sayop ng gibuhat mo. Madam, mahimo ba pasagdi na lang ko sa akong mga plano? Ikaw, pagplano na lang sa susunod di mong buhaton. Kung madawat na ni mo ang imong kwarta. Palayason ba ko ni mo, Ella? Wa ko'y palayason ining mansyon, Madam. Pero, wa sab ko'y pugnan sa mga tao nga gusto na mo biya dinhi. Joel, may ibalita ko nimo. Oh, asa man na? Kuyawan tani mo eh. Kuya Juan taon, si Ella, iyang paanhion sa mansyon ang iyang mama. Usa? Usa may problema na, ha? Siya naman tag-iya ining mansyon. Makabuot na siya, oy. Misupak si madam. Usa?
Magmahay ko no si Ella kung pasakan niya laing tao kining mansyon. Kay si amahan na kuno ang makabuot kung kinsa ang mga tao nga pasakon dinhi. Di na makapugong samahan. Uy, patay na siya. Joel, unsa ka? Kung ako sang paanhion si Mami dinhi. Pananghid ni Ella. Kumusugot ba? Unsa? Dili mo sugot si Madam Lily nga muanhi ang imong inan? Dili. Pero dili siya makapugong. Ugma, muanhin si Mama Krising. Ha? Pero, gusto ka kasi mong buhaton, Ella? Ha? Ngano, Eric? Dili ka ba sab gusto nga muanhi nga akong inahan? Dili ka ba di ganahan nga muhimamat sa babae nga nagpadako nako? Dili man sa iyong nana, pero may krimen pa nga wa masulba din sa mansyon, Ella. Wa pa maili kung kinsa yun ang ipatay ni Manny. Dili na ko makapaabot pa nga mahibawan ako kung kinsa ang ipatay ni Manny. Ang akong gusto nga masulbad ng mga pangutana sa kung huna-huna bahin ni Anang Arabella. Oh, Ella. Mahimo ba ko mamarayag ni mo? Unsa man na? Ugma, gusto na ako nga sugaton ni mo sa Mama Krising's terminal. Sige. Ay, maniinahan nila. Nagilo mang kunog sinap. Tiguang mo itong nanao ganina. Eric? Ikaw ba si Eric? Uy. Ikaw basab ang inahan ni Ella? Ako. Oh. Salamat nga gisugat kit ko nimo. Tuwarang jeep, ma'am. Ayaw pag ma'am nako. Tita Krising na lang ang isampit nako. Sige. Dali na, Tita Krising. Hayahay kaayo ka no, Ella? Wilma, ngayon nakasulti man ka, ana. Angang. Imo na yung gigamit ang imong gahom ining mansyon. Unsa? Laliman ka. Makabuot naman ka kung kinsa ang imong paanhion dinhi. Nahibaw ka na di ay nga mo anhinga akong inahan. Oh, may pako ang balita. Chismosa ka lang. Mao na ang labing tinuod. Wilma, mahimo pagdili na lang ka mo reklamo sa mga buhaton nako. Total, naa naman kay imong madawat. Naibaw ka gyud, Ella. Nga wa ko makontento sa ako nadawat. Kinahanglang makontento ka, aron dili ka magguol. Niya na sila si Eric og Mama Krising. Excuse na nimo. Makasuya gid ka, Ella. Makalagot. Ngano pinalabi ka man gyud sa namatay? Ma! Maayong pag-abot! Ella, ilagiminghaw na kaay ko nimo, anak. Ako sa ma! Ala, kadako di ay ining mansyon nga imong gipuy-an. Si Ella na magod ang tagiyan ining maong mansyon, tita. Unsa? Upat kaming gitagan og kabilin ni Don Faustino. Upat mo? Oh. Dali, ma. Manood ito sa mansyon. Madam, miabot ng bisita nila, ang iyang inahan. Naibaw ko. Yun na pa. Mura magkagwa, makauyon nga gipaanin ni ila ang iyang inahan. Magmahay siya pagsupak sa panugon. Nga naman day, madam. Unsa naman sa day panugon niya, mahan, nga ikaw lang ang nahibaw, ha? Ayaw na pong tana. Naunsa man is, madam. Mura magkikasakit niya ang pag-anhi sa inahan nila. Dali, ma. Morning akong kwarto, ma. Hala, kadako di ay ini imong kwarto, eh. Maon ha. Dako gyud kaayo, ma. Og ma, salamat gyud kaayo nga may anhi ka gyud. Oh, natural nga mo anhigyud ko. Kay gipaanhigud ko nimo. Dinhi ka lang una, ma, ha? Asa ka man? Ako lang pahibawon si madam.
Ang caretaker ni ining mansyon nga ni anak ka. Ha? Madam, ni ana si Mama Christine. Nahibaw ko. Madam, ayaw gusto kong agipaanhi kong akong inahan. Dili ni mo siya tinuod ga inahan. Ha? Sinagup ka lang. Mo ka nagisulti ni Don Faustino. Mong dili mo angay panhion ang nagsagup ni mo. Nga naman, madam. Unsa mo gi problema ni mo? Ikaw ang dunay problema. Tungod na nang gibuhat ni mong pagpatungaan ang napadako ni mo. O unsa may problema kung mo tungang ako, Mama Christine, din doon na ba ko'y nasupak kabalao din, madam? Kung buhi pa si Don Faustino, dili gid mahitabong musugot siya nga may mo anis mo mga kaila din sa mansyon. Wa na si amahan, madam. Gawas pa, pinangga ko ni amahan. O nahibaw ko, nga kung buhi pa siya, dili gid siya musupak nga gipaanhi ko ang babaeng nga nautangan ako sa akong kinabuhi. Sa Lex Fino Vlog. Busa, kung unsa man ka ng problema ni mo bahin sa panugo ni amahan, wad-a ka na si muhuna-huna. Mitahod ko ni mo, madam. Busa, tahurasab ko. Sige. Mo magkay imong gusto. Ikaw masunod. Handa mo na nako paniud ko. Madam! Lain magkakaayog sinutihan si madam. Bisa nun saon akong tanaw. Wagid siya makauyon nga gipaanhin ako sa mansyon si Mama Christine. Di ba lang ko ni mo ila si mo inahan, ila? Oh. Joel? Naaday ka diha? Ay, itong tagda si madam eh. Giango-ango na tingali itong tiguanga. Magbuot naman noon siya ni mo. Kung kinsa ang mga tao ng imong pasakon ni mansyon. Ipailaila niya ako niya, ha? Sure. Ako na siyang papahawayon sa kwarto. Kutawan ko nagkapis, mama. Pagkaswerte yun ining Ela. Swerte sad ko. Nga ako gyud siyang giatiman. Ma? Gidad anti kape. Salamat anak. Unsa man na imported na? Oo, ma. Mahilig man imported si amahan. Mao ba? Isog di ay na. Ang bibi. Akong tilawan. Hinay-hinay lang, ma. Mapasok ka. Okay. Init patuod kaayo. Ma, dili na lang ko maglangan sa kung tuyo ni mo, ha? Tuod. Nganong kipaanhi ko nimo din eh. Unsa may tuyo nimo nako? Imo na ba kong papuyon din Ela? Mahimo kaayo, ma. Pero, unya na kung magunita na gyud nako ang mga papeles nga magmatuod nga ako na gyud ang tag-iya ni ining maong mansyon. Ha? Okay, sab. Nala sige pangutana na. Ma, nakaanihin na ba ka ining dapita? Ha? Wa. Karon pagyud ko makaanhi din eh. Bisan sa lungsod, ma, or sa mga lugar nga dool-dool din eh? Karon pagyud ko makatunob ining dapita, Ela. Mao ba? Ikaduhang pangutana, ma. Sige. Unsa man kanang ikaduha nimo pangutana? May kaila ka bang babae nga ginganlan og Arabella? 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 Kuan? Ma, hinumdumig maayo. May nakaila ka bang Arabella? Higala ba ni mo si Arabella? Kuan? Wa man. Ma,
Importante kaayong mahinumduman nimo ka ng maong pangan. Naguna-una bitaw ko. Sige. Ako unang hinumduman, ha? Sukad pagyud sa bata pa ko. Hey, Eric. Nagtungok lagi ka din sa gawas. Nagpahangin lang ko din, Wilma. Naan naman ang inahan ni Ella. Wa ka magkuna-una nga paanhion sa nimo ang imong amahan o di ba ang imong inahan? Ha? Oh, misiga magkod ng mata nimo, Eric. Si Papa Lucio tuod. Kumusta na kasi? Ay, Lucio diangan sa imong papa? Oo. Oh, paanhiya sad siya. Kaya ako sang paanhiyo ng akong mami Ima. Di na lang magsinasina ni Ella, Wilma. Makahimo siya sa pagpaanhi siyang Mama Crising. Kasi naman tag-iya sa mansyon. Bisag unsaon. Wa man gyud ko'y mahinumduman nga Arabella sa akong mga nakaila-ila. Mao ba, ma? Mao ka na. Bisag unsaon ako sa paghuna-huna, wa gyud ko'y nakaila nga Arabella. Faustino, ma. May nailan kang Faustino? Samot. Wa ko'y kailang Faustino. Carmela, ma. May kaila kang Carmela? Carmela? Wa man sad ko'y kailang Carmela. Mao ba? Tuod. Nganong alam man ang imong gihatag nga panganak ko, ma? Kana hinoon. Makatubag ko nimo ni Ana. Ngano man, ma? Maong Ella ang akong gingani mo. Kay maunay nakatatak sa lampin nga giputos nimo. Sa diyang nakit-an ko ikaw sa gate sa among bahay. Unsa? Nganong karon naman ko nimo sultihi, anak, ma? Ay, nalimot naman ko anang bahina, anak. Nawa naman sad gud ang lampin nimo nga dunay tatak nga Ella. Mao nga, wa na ko makasugwilo nimo ni Ana. Ella? Ang tatak sa kong lampin? Kuan kanang giburda gyud kini sa kilid sa imong puti nga lampin. Mao nga, Ella na lang sad ang akong gihingan nimo. Mao ba, ma? Nagduka naman ko. Ngawa pa gani ko kapaniod to. Mayong pagbuminaw Ay, sa Lex sige, ma. Pinoy Mga on-on ta. Vlog. Una ti kahitod sa mahimo nimong kwarto. Dali, ma. Mga naog ta dito sa kusina. Eric, kao na diha. Pabuton ako sa Ella ug ang iyang mama. Kami ra magdungan. Madam, nga naman magkaitingog-tingog diha, madam. Ay ko din yung tagda. Hello, guys! Mao din akong mama. Si Mama Crising. Siya mo'y nagpadako na ko aron mahimo kong himsog og kusgan. Tita, di man sad nimo napuniti si Ella. Ha? Kaming tanan dinhi pulo sinagop. Ako, didto ko sa lantay mapuniti sa akong mami Emma. Ug ako sad, dito ko sa trabahoanan mapuniti ni Mama Lucy. Patay na lang si Mama Lucy. Ako sa may park. Nag-jogging si Papa Lucio sa diyang nakit-an ko niya suod sa karton. Sa gawa sa among gate na ako mapuniti si Ella. Gibutang siya og basket. So kutang tanan di ay pulos linabay sa itong mga ginikanan. Kung sa ikasulti ni mo ni Madam Lily, ha? Ayaw ko i-apel sa inyong mga pautana. Hmm. Wa ko'y kalibutan kung diin mo gikan. Kaha, madam? Wa ko'y kalibutan kung sikinsa mo. Busa ayaw ko niyo pautana kay wa ko'y ikatubag. May katubag ka, madam. Dili ka lang gustong mo tubag. Pangawan na mo. Ayaw pagdaghang sulti sa panagkaon mo.
Ayaw na lang ninyo glabda ang inyong o. Ang importante, nga may masunod mo gikan sa usa ka pilantropo. Maoning imong kwarto, ma. Hala, kanindot gud ining kwarto ha, Ella. Katako sa higdaanan. Mao lang kini ang bakanting kwarto dinhi sa taas. Ang uban, tuan na sa ubos. Okay na kaayo ko din hi, Ella. Sige, ma. Pahuwain na lang diha. Okay, ako na bahala din sa kwarto. Okay. Ella? Oh, Eric. Nagkasultimik si mama ganina. Pero, matod niya. Wagi ko na siya kailang sa mga tao nga akong gisgutan na ining dapita. Ilabi na gid ni Arabella. Aw, basi nalimot lang siya. Wagid ko na siya kailang Arabella. Wa ba mo siya pakita sa inyong hulagway ni Arabella? Gusto, no? Ako ni ipakita ni Mama Krising. Joel, Yan ang niya pa man ka sa akong kwarto. Gawas na dito. Adto katog sa imong kwarto. ani lang gud ko gud. Lain ang pamati na ko karong gabion na. Unsa nang sadna? Kano sa kaihatag sa abogado ang mga papeles o ang kwarta nga atong nasunod. Nga naman. Unsa may plano nimo? Ubiya na ka din. Dili, oy. Ang biyak good town. Aniun ako din, oy. Mato. Oh, Unsa to? mila ko po ang bumbong, Joel. Gikan sa pikas kwarto. Bakante mo na kwarto ha? Dili na, oy. Naadi sa bakanting kwarto, pakatulgan ni Ella ang iyang mama Krising. Usa! Maura ba na ang hilan nga kwarto? Unsa ka atong lagubo no? Ato ba susihon? Ayaw! Ha? Ano dili man? Nahunong ng lagubo. Buti pa sa butana. Natuog ng inahan nila. Usa mga tuog dita, okay? Okay. Ug kung gusto kang matuog din sa kwarto, sa akong kwarto, anak ka sa sofa. Sa malon, wala magto ni nanuktok. May nanuktok yun sa kumpultahan. Ella! Ma, naon sa man kakaluspad guti mo. Pasod ako. Dali. O sa binita po ni mo. Ang ano kalit ka man lang nanuktok. May gusto mong patay na ako sa pikas kwarto. Unsa ba nakipanulti ni mo? Maulagi na ang nahitabo. May misapong sa akong baba og ilong. Ngit-ngit kayo. Unya nawagtang ko sa kalibutan. Sa akong pagmata, diyan ako balik sa akong kama. Pero nagkasiguro ko nga nahagbong ko sa sahog. Ha? Ato na to si Eric, ma. Oh, Ella? May problema ba? Eric, mahimo pag atong sisihon ang kwarto nga akong gipakatulgan ni Mama. Nga naman. Samtang natuog manggod siya, may misapong ko na siyang ilong ubaba. Huwag nawagtang siya sa libutan. Unsa? Hay, baros mama nimo. Dali. Atong sisyon ang kwarto nimo, tita. Diha lang mo na mo sa pultahan, ha? Ma, diha ka lang sa kuliyo. Magbantay. Basi na apo sa sud sa kwarto ang tao nga misapong sa akong ilong ug baba. Eric, basig na itaw sa banyo. Wa may tawong banyo. Way tao din sa mong kwarto, tita. Pero sigurado gyud ko, may misapong sa akong baba ug ilong. Tawag gyud. Ug may nasimot ko nga hait ka ayo og baho nga.
Amurag tambal. Una nakatug ko. At palang una Mayong ka uman ako. pagminaw sa Ela, Lex wa ko Pinoy magbinuang. Vlog. Tinuod yun nga doon ay miso din sa akong kwarto. Ela, ang pamahuway na lang una mo. Laom ng gabi. Ugmaan ta magsulti. Madali na. Manood na sa akong kwarto. Ela, maayong buntag diha. Sorry nga na nadugay kong matama. Kumusta naman yung pamatis lawas? Nakatogra ka? Nakatug raman. Ela, wa ba yagid ko dam ko gabi ha? Wa ko daman na. Tinaw kaayo ang akong huna-huna gabi. Tao gid ang misapong sa akong pabaog ilong kagabi. Maayo tingali nga. Mupauli lang una ka sa syudad. Unsa? Ela, mabagani akong pag-abot din sa mansyon. Imo na dahin kong papaulion. Mas makaayo ni mo kon adto lang una ka sa ato. Ayaw ka bala ka ma. Padadaan ti kag kwarta para imong inegosyo. Gihingin lan ko nimo. Mawa. Kuan lang. Nahadlok lang ko para nimo. Ngano nahadlok ka man? Tungod kay doon na yung mga kahibulungan mga panghitabo din sa mansyon ma. Unsa? Murabag, may mga kauban mi din nga dili makita. Tawaan kining maong mansyon? Dili sa ingon nga tawaan ma. Kuan lang. Murag doon ay laing nagpuyo din sa mansyon nga dili na mo makita. Ela, tao ang misapong sa akong babaok ilong kagabi. Kusgan kaayo siya. Posible nga naara siya diya sa sud sa mansyon magtago. Unsa? Mauna, kusgan kaayo siya. Og murag lalaki siya. Lalaki? Oh, lalaki. Usa sa mga lalaki nga misud sa akong kwarto gabi. Og murag, nanimaho siyang lapok. Nanimaho siyang lapok. Makalma lang. Ela, usa nila ni Joel og Eric ang misud sa akong kwarto. Ha? Imposible nga si Eric, ma. Dali, ma. Mamainit itas kusina. Kalma lang, ma. Ginervyos pa man gihapon ko sa nahitabo gabi. Ay, Tita Trising. Unsa pong nabati na mo nga lagubugi kan sa imong kwarto? Nakabati mo? Oh, nakabati mi si Wilma nga naglagubo sa kwarto nga imong giukupahan. May misapong sa akong baba og ilong. Mao nga may kisi-kisi ko. Ug dayon na kuyapan ko. Joel ni ana sad siya. May balik na sad siya. Unsay may balik? Ang anino. Nangasi na sad siya. Nangasi na sad. Madam ang anino. May atake na sad siya. May atake na sad. Hilom. Madam ang anino nga may patay kang mani. Sigurado ko ana. May gipatay din eh. O, Tita. Ang nurse ni Amahan. Si Don Faustino ba? Si Amahan. Oh, unsa gudi ay. Ela, ibaligya na kining maong mansyon. Kakuya ba ining baya? Dili, ma. Kinahanglan matubag una ang daghang pangutana nga niya sa kung huna-huna. Dali. Ari una ta sa kong kwarto, ma. May ipakita ko nimo. Sige. Unsa kay ipakita ni ng Kristing kang Ela? Hilom na, Wilma. Ayaw na ko nung panghilabot sa lihok sa uban. Unsa man kanang imong ipakita nako Ela? Kini, ma. Oh, mga dagkong retrato? Kinsa ni, ma. Oh, ikaw man na. Naunsa ka man. Nganong imo man ang gipakita nako ang imong picture. Natural makailagid ko nimo, Ela. Kini, ma. Kinsa ni. Ikaw man gihapon na. Murag ikaw, murag dili. Siya si Arabella, ma. Unsa? Mauna si Arabella? Ngano parehas magkamugnaw?
Mausab lang akong pangutana, ma. Kung nga nung parihas mignaong ni Arabella. Ella, bisan unsaon og tanaw. Amgid gyud kamugnaw ni anang Arabella. Ug maayo na mahibaw ka, ma. Nga ako, ang labing dako og nadawat nga bahin sa katigayunan ni amahan. Unsa? Nakakita ka ng kakahuyan sa kilid sa linaw? Oo. Ako mo'y gibilan ni anak ni Don Faustino, ma. Unsa? Kalapad, ana. Og ang labaw pag yung nakapahibong nako. Mao kining gibilin nga yawi nako. Kini. Para unsa man ang yawi, ha? Wa ko mahibaw. Wa ka mahibaw? Gibilan kag yawi nga wa ka mahibaw kung para asa ka na. O, ma. Gisuwayan na ba na nimo sa pag-abli sa mga putahan sa inyong Lex Pino Vlog. Ha? Wa pa, ma. Ella, basig usa sa mga pultahan dinhi sa mansyon, mao ang ablihan ni anang maong yawi. Mga ka-listeners, mga followers, gidapit ko kamo sa pagpaminaw ni uban pang sumpay ning sugilanon. Panugon. O please dahil palihog kong subscribe sa akong YouTube channel, no? Mga ka-listeners, mga followers, ug daghang kayong salamat no sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.